sa Philippine Information Agency, kini si Ray Andonicio, kauban ni Seri Notista o ni Andrew Mungosya sa atong sinimanang tulumanon ng atong kapihan sa PIA. Di nagtanang mga kaubaran pang kagamhanan atong isgutan o niya atong pong ipadahangat nga sa itong mga kaigsunang bulanon ang mga kaubaran nga angay nilang mahibawaan aron sila magamahan, no? Sa mas maayong desisyon sa ilang kinabuhi. So karon nga po nang mahigala ang kapihan sa PIA atong ihalad o itanyag alang sa mga kababayan. So nihayo pa na ito karong hapunan, duha ni sila kababayan na atong napili nga atong himuon nga kining mga modelo alang sa babayeng bulaanon karong tuiga o niya uban nato karon mahigala kining duha. So ato silang ika-istorya sa dili madugay katong mga naminaw sa itong programa nga ganahan usab nga muapit sa itong isgot-isgot atong maaplihan ng itong text line. Bukas mo higala ang text line nato ang 0939-569-0432 o kung dili mo makalusot na ato sa PIA Bohol or ari diri sa Facebook account atong personal na Facebook account kay kanang personal ato igaw man sa atong official na Facebook account, no? Either ato sa PIA Bohol or sa Ray Andonicio. Kung ganahan mo sa atong ipag-iskutan na doon na may ganahan nga ipangutana. Okay? Breaking news, doon ay Malacanang Gono, nagsira na sila sa mga bisita, rin na pamisitahan na sa Malacanang, paha, ato siguro ho ni. Bago lang yun nga nadawat na ito, o nga karong adlawa, tayo sa basta ato na basahon sa dili madugay. But anyway, mo na gusto na ito may pahibaw po mga ikalang karong mga panahon na ang Pilipinas nagsagubang so sa kadakong bulga ang coronavirus, no? Niya ito'y pailumdom ang coronavirus, ugi mo siya kwintahon, makahadlok siya kung ikaw doon na sakit, pero kung wala pa kay sakit, wala kay angay kahadlukan. Kaya coronavirus, sipon, ubo, o hilana, tramanay. Madara man yung Tylenol o sa user, no? Basta kay imo lang yung taro. Kung nila po ka mag-agara, kaya kasagaran ko na ito giubo na mo inom pa, di ba? Giubo na mo, binar pa, mo na mo sabot na kalisod, pero kung kamaho lagi ka mo dasi mong kagalingon, mo na tabla na panuhot, madara ni haplas, no? Sa yun na siya, unya mo na gagingon nga respiratory problem ang coronavirus. Ayaw wata o ayaw paabutan ka ng coronavirus kung saka si Momoto kaya masaka rin na si Momoto mabulok na gana. Di naman gano'n sa mga kanita mong namatay kag sipon mo man ugi mo lang yung mga timanon na yung sipon kasi kung mamatay na gawas o pasagda na mo kay kanang imong sipon mabot ang pneumonia hantod nga di na kakaginawa mao na yung kamatayon pero di ka magtanga-tanga di ka mamatay So ayun, kahadlok. Anyway, balik na sa ito mga kabubayanan kay basi mahadlok din sila. Istorya naman ang naglangin. So mahigala ka naman po na itong resource person sa itong imamatod sa kanina. Kani silang duha, ato nga i-consider nga atong mga modelo, kani-gani silang duha. Bago lang gani gikan sa Manila, kaya sila may attenders buhol sa nasunod kasaulugan sa Women's Month, no? So, kining atong introduce ninyo, ang una na itong resource person, ang manager sa Tubigon Loom Weavers Association, si Maria Trina Sumagan. Good afternoon, o Sumayan, no? Good afternoon, welcome sa kapihan sa PIA. Good afternoon, sir, and thank you sa invitation. Okay. Uni ang mahigala, gawas anin Ma'am Trina, lain sa kababae atong gitanaw, usa ka proprietor sa negosyo diri sa Bohol, ang Boholana Essentials, no? Si Ma'am Jonalyn Alivio. Ma'am, good afternoon. Welcome sa kapihan sa PIA. Mayong hapon, Sir Ray. Daghang salamat sa pag-imbita namo rin sa kapihan sa PIA. Okay. So, ngayon ni mahigala, duha na to ka mga negosyante diri. At nga naman nga negosyo man atong gitanaw, ang ilang giingon is dinhi ko no, usa sa mga dagkong problema sa mga kababayan, kini ko no ilang kalisod aning kanang bitang financial independence ko no sa mga kababayan, maglisod sila tungod kay kung ang ilang bana nagtrabaho, ang babae wali trabaho, di na sila makalakaw-lakaw, di na sila makahimo sa ilang ngayon nga buluhaton. So karon doon na tayo gipadha diri, doon na tayo mga kaigsunan diri nga naa diri
Tungod kay naghimo sila sa ilang kaugalingong mga lakang aron makakita sila pangwarta, unya di na sila mahimong pinilanggo sa kanang dito na ibang babae nga dili pagay kwarta sa banaw niya. More itaw, di na kalakaw, di na kapalit og pulbos. So naata diri duha ka buok kunya. Kini sila karon ato ning pangutanon, ato ning siyang istoryahon. Unya tingali basin og sa tanto natong istorya makakuha og mga leksyon nga ilang ikapaambit natong tanan. At the same time, doon na tayo kapanaminan o kung sa may kuhan kini unsa may angayan nga buhaton sa atong kahimtang karon sa moto apply ang atong text line 092939569042 apply sa PIA Bohol ug ang Ray Anthony Cho pwede mo kanto dito kay ato ning i-monitor diata sa gabunit na karon sa atong cellphone aron mo-monitor nato ning mga pangutana. Okay, once in your lives kamong duha no yan dihap mga panahon nga wala pa may mga negosyo, how did it feel? Kanang wala pa mo mag-appeal sa mga negosyo. Yes, magsugutan Ma'am Trina. Okay. Before ko ni ato sa family sa Tubigan ng Weavers, since I'm a mass com graduate, pero wala ko ni work as a kanang sa kong field, sir, no? I manage the business of the family. I run the cattle water refilling station. Then after that, nag-tour guide ko. Licensed tour guide ko, Region 7. And then, nabuntis man ko, so I stopped. So, ikuha ko sa local government unit of Tubigan to work dito sa ilang, sa LCR. And then, nag-work ko dito for 2 years and I found it like parang hindi siya for me. Ay, kaya kunwari na kayo ang work niya. I'm one type of a person nga gusto ko magtrabaho. Kaya naman active ko every time. Hindi ko gusto mastagnat ang akong huna-huna bang ordinary na pero napiyungan ang trabaho sa LCR ba for me. So, Why challenge? Why challenge? Kaya, until one day, si Engineer Mendania asked me if I could be the project coordinator of katong project sa backup with Tubigan ng Weavers. So there, I said na, sige, I'll try. Even if wala ko'y knowledge about what raffia is and kung saan ako pagda sa, So, ang kuan. Pero back then, wala po ko'y kaayoy blessed lang siguro because the family is blessed with kailangan negosyo daan, sir. Doon na kayo. So, in other words, wala ka kayo experience ang wala yung financial freedom, independence. Not that much, sir, na problem. Okay, sige. Let's see Ma'am Jonely. Ay, may hapon, sir. Before ko nag-start sa The Boholana Essentials, I'm formerly an online Filipino worker. Meaning, nagtrabaho ko sa akong laptop. Kanya, bitang mumata ka kada adlaw na murag, wala kay murag sense of purpose kay murag wa kay istorya kay sige ra kasi yung laptop. So, murag, you have to reflect and discern na kanang what's my purpose and reason ngano mo mumata pa ko. So, I tried to volunteer Plastic Free Bohol. And from that, namuli ko basura sa beach clean up. Nakahimo ko moment of pause na ko nga. Unsa kay akong mabuhat ani nga problema sa plastic kay ang Pilipinas we are top 3 sa worldwide nga problems sa plastic pollution. So mo to siya nga nakahuna-huna ako o kung nag-study po ko and research how to make plastic-free and plant-based all-in-one bath bars na pwede mo gamitong shampoo, conditioner, and at the same time, bath bar sa mong body. Okay. So, in other words, that is basically what Boholano Essentials is. Boholana Essentials, no? Yes. So, mga essentials sa usa ka Boholana, di ba? O yung tanawon. So, tell us a little bit of your products. My product is made of plant-based ingredients like malunggay, aloe vera powder, butterfly pea powder, blueberry powder, and then apple cider turmeric and ginger. So, kaya ako hilig man ko mga utanon, mga ingana. So, nag-research ko sa mga benefits na dili siya makakos o ka ng mga
But mga sakit-sakit sa skin. Kaya ako, number one problem sa na ako kaspahon. Kaspahon kayo ko. So I have to make sure na maghimo ko nga maulian ako kaspa without using the mga chemical. Kaya mga harsh na Yes, yes. Because chances are, magigara, hindi mo gigamit karon nga sa food, dili kayo, hindi man iyang punta ng tao, mo na ilagingon nga, mo po yung argument nila ng lagingon nga mga herbal nga mga tambal. Doon na yung mga herbal nga, dili hiyang niya po ni mo, kaya mo, kung mo nagingon o mahilo, matag gulang hoy, nga natural mo na, nalagingon natural, na ako mahilo gulang hoy, na pwede, yeah, isa ko sa na pwede mukaon o kani bitaw mga butiti, nga dili good sa padaot. Pero kita pagkaroon na tuskig mo tingnan kita, may COVID na lang ko, ayun na lang ang butiti. So, basically, ingon na ni mga igala, so di na yung duha ka babae karon. Ang usa, at itong mga panahon na ang iya is na siya sa online, kinis mong Jonelyn, online Filipino worker, OFW, yan po sila, no? Unya, hindi, tungkol kay Mona, kanang wala kay istorya na sa computer na may istorya mo slayo wala ka kita sa inaon kanya siguro gani og makina na yung mga istorya no ang iyang gitanaw is naka-volunteer sa gawas nakatanaw siya unsay sitwasyon and tungod na nakita siya sa mga problema and looking at that gigamit niya ni isip usa sa mga solusyon kanang iyang nakita ng problema no okay sa inyong mga families, don't you have any problems with the way husbands relate to your work? Kana ba? Napuro naman katrabaho because that's basically what I feel also. Kana ba? Ang problema sa PIA tungkol kay kanang ingon nila nga balita di matug. So, ang taga-PIA as much as possible di po sila matug kay naapay balita, may kabalita. Samtang naapan na siya, naapan yung yapog kay trabaho, hindi nila maurot. Aning mga women nga tugitanaw nga naguna karon labi nas negosyo. Unsa may feeling sa inyong mga bana? Yung unsa man ninyo pag sulbad aning problema? Nagatawa silang dalawa ni Gara dito. Tingali naka-ego na ni siya. Wala na to sa trina. Magpakatawa ko kay Mr. Ray kay I cannot relate. I cannot relate because I don't have a husband. But I have two beautiful children, Ali and Bea. But ang ilang father is very supportive of us. So, wala'y problema. So si Jonathan siguro makatubag. Siguro, Jo. Ako, I don't have kids right now, but more na po ko yung anak. Kaya I'm helping my young sibling. Kaya akong bana, wala siya. So, OFW siya sa Saudi. Klaro dyan OFW. And then, he is very supportive sa akong mga gitahas karon sa akong pangnegosyo. Kaya at least, maka-balance ming duha when it comes to financial. Okay. At the same time, we're providing solutions to that problem. But, but like for example, panahon ng uli siya, I'm sure he will demand some of your time, no? Hindi siguro some of your time ba, demand, like, naidagang mo ingon, all of my time, labong ni ako din ni, kinahanglan undangon sa nimo na imutanang nakabisi niya, kaya naamon ko, di ba? How do you plan to do about this? It's really time management. Okay. He will demand our quality time with each other, but at the same time, mutabang po siya na ako paghimo sa mga shampoo bars. So, he's really very supportive. Okay. Okay, since ako, wala ko I don't have a partner, but I'm still looking. Karon ka. I don't have a partner. Pero sir, ang problema lang ko sa akong mga bata. Because since ako ka-busy, dili naman good, ang akong time is not, 80% or siguro mga 70% of my time na yun sa Nabingandong Weavers. Kaya pila ko na mga about 150 ka ng families ko na akong atubang, no? So I need to market good a lot for them. So, karon bakwaan siya since na Nabingandong, and then I have other, organizations, like I'm the Rotary President, I'm the PTA President, I'm the Women President. So, ikuhin ako sa balay, then gikan ko Manila, mag-ilis na po ko sa day, bago na akong abot, mag-ilis ko because I have a Rotary meeting. And then Bea would ask me, Papa, where are you going? You're changing another dress again? Where are you going? Baby, I'm going to have a Rotary meeting. My God! Kasi na ma-finish! Don't you have time? So, una sir, when pagkakita na kong time, I really brought them to Palawan for 4 days. Quality time. Okay, wala.
good sir, luoy good ang mga bata ba? Kamauna mo kuan, kamauna mo reklamo. Muli ka mo na, magpasalamat ka kay Bana. Yeah, right. Kung siguro na sir, no? But anyway, these are realities of kini mga kababayan katong kita-aw karon. In fact, kani sila nakaibaw ta nga dunay mga tawo nga nagsaligid nila. Si Ma'am Trina ang iyang lumibig na 150 ka pamilya. Dili Yes, kay sir. individuals niya. Dili. Pamilya. Pamilya din Oh. siya. Yeah. So, labing minus So, na ayaw- 450 kayo panalitan tulo sila sa usa ka pamilya, no? Kay amahan ang inahan o anak kita. Eh, to think extended ang Bulanon family. Wala Right? ka, hindi lang duha. Walo ka pong anak. Okay, so ang imong gitanawan is over 400 or 500 ka tawo nga nagsalig ni mo karadlaw kay ug imo undangan sweldo na balik mo sa kadlaw na di kakaon ani. Kunya 400 na sila ka buok nga di kakaon for a day. Imagine na nimo sa dako kay responsibilidad. But anyway, kining handling people kani mo yung usa sa mga problema sa mga kababayan kay kasagaran ani wala pa gid na sila ang kana bitaw unsa na kanang kapasidad ba manugo kasagaran mga kababayan pag o gimong tanawon sa kinaiya sa mga Bulanon kani mga kababayan ilang suguonon gid siya dili tagsara ni manugo gyud sa man ninyo because I'm sure sa 400 sa 500 ka tawo or sa Johnny o sa kadaghan ng imong mga empleyado. I have full-time staff, and nanay also. O sa kananay sa, no? Kanang magsugo o tawag yun sa ninyo, like, how does it feel? Ako, murag, dili siguro may lisod kaayo para nako because I am so blessed to have been kanang gituduan ko sa akong mama magpapasir to kuan kung saon pagtratar sa tao equally. Naa ka o mawala, kinahanglan ko yun, sakto yun imong pagtratar nila. So ako nagada sa akong pagtrabaho. I guess hindi po siguro magdugay ang akong angel or akong nani sa balay for, naanan ako si nanay for 13 years. If kuan pa siguro ko. Same with sa Tubigan do Beavers. Like, if we, murag ako siguro kinamangkuran or kuan nila kay pila naman ang pinaka puta na to ayaw og kanang dili tawagon na tong tiguang no sakit sa likod kanang mga pinaka gorgeous is 79 and then tapos ako I am 48 kaya sa ila sir ako lang ang nakagraduate the rest of them wala so lisod ka ayaw Lisod, but then, kinahanglan choosy ko, kaya picky ko sa akong words, ang tone, maski nasuko na ko, I'll try very hard good nga kanang kuan, compose na gihapon ko, kuan na gihapon pa, kay lisod na, and then, every week, or not every week, like if na ay mga problema nga ako, biday makuan na, murag mahigman, ana. Ako sila ipatawag for 10 to 15 minutes, we'll talk it out, and then pangutana ko unsay problema, then after that, okay na. So, napod may monthly meeting, and then, unsay mga problema, ako din sila ibang nga, you tell me straight. Dili sa bisan sila, then ako na ang last makahibaw, and then, lisod na kayo pagsuban sa problema. So, gamay pa gani, you tell me. Okay, bisan kung saan ako gihapay magsulbat sa problema at the end of the day. So management style dito. So work gikan sa usa ka professional. And you treat them as your family. Dili ingon na sulubuan gud nimo. Exactly. Sige, si Ma'am Johnny. Sa ako ay isa pa na akong full staff nga nanay. So, before I kanang musugo ko, kinahanglan yun nga akong una ang magawa sa akong baba, kind words, it will not hurt them. Dapat sa akong approach, dili nga ma-feel nila na sulubuon sila, but an empowered women because I cannot do what I can kanang kung wala siya. So kinahanglan dili siya masuko, tarong siya approach din ako pag istorya. Kung naamo kagoy ka ng kayoksan, I will tell her frankly nga then I'm so grateful and blessed kay ibutan sa kayo akong staff siya Tina. Sige.
So, may gala, nadugog din yun, ha? Para sa mga babae nga naadihan. Okay. So, na magigala, no? For now, on the fake news. Umang issues, wala na? What do you think? Dili sa namin ko na mong mind Oo, sa... sige. Sakto na. Mo na akong gingon nga. For now, let's just focus on one solution. Yes. Mo na, kung ka o mamintik ka og langgam niya. Kasi hindi ka tanaw nga daghang kay langgam. Nakalimot ka, mamintik day ka, di ba? So, atong tuyo is mamintik. So, let's focus on one bird, shoot it, and make sure igo siya. Then, ikaw man, let's talk about other birds na. Kaysa, sige kang tanaw. Correct. Nagkapaglain nga ate Manon aside from kuan. Correct. So, take it from these two women, mga higala, na itong ikonsiderar nga mga idolo at mga idol women sa women empowerment. So, we make change, work for women, mga gano'n. So, sa atong kapihan sa BIA, atong usbon, napagawas na ito ang issue na ang mga babae na naa sa ilang mga ilang gihandle karon napagawas gid ng dakong problema sa financial literacy sa itong mga babayan. So, gusto ta nga ato ikatagag sulbad ito tamungutanan nila kay ug ato tamungutanan nila para sa sunod nga kapihan masukot to taga Bangko Sentral, no? Pero sama sila na expert. Well, actually ba expert ni sila kay money making mo po nila, pero let's try to get it from the right source, di ba? Mo na itong impress din sa kapihan sa PIA. So, for now, nanatas last minute sa atong programa sa kapihan, would you mind sharing insights sa mga kababayan nga gusto ninyo ilang makuha karon? Insights. Magsugod lang kong Trina. Wala, sir. Do what you can do now because tomorrow is never promised. So, usi mahimo na to karon ato himo ginato unya-unyaon. For me, be the bridge of kindness, love, and care sa others. Like here in sa kalibutan, all the things will remain, but our eternal soul will go. So we have to maghimo ta o maayo sa itong isikataw. Self-reflection, and then prayer all the time. Be kind words. Yeah. Okay. So, take it from these two mga higala. Mo na magtago sa itong segments kapihan sa PIA rong habunan. 5 yun. Tinganahan pag ginuda tayo ng istorya, kadibo kayo ni kapihan at sa PIA rong habunan. But just the same mga higala, alam sa inyong mga kasayuran, katong mga Pilipina, mga bulanon, nga nangita pa o mga skincare products, labi na ganyan essentials of a woman, no? Di ay buhala na essentials nga itong kuhan karon. At ito na pong i-plan ni kay ni hatag ni sila panahon, gabaktas sa mga ni Padong Dres PIA. So, Ma'am Jonalyn, where are you based? Asa sila makakuha sa mga produkto? Okay, you can buy the Boholana Essentials all-in-one body bars sa Bohol Bee Farm, the body shops sa may Dao-Dawis, Paglaw, and also to their Muadto Street branch. And then sa Chido Cafe, nearby Blood Compact. Okay. That is an eco-friendly cafe, vegetarian and vegan cafe. And also at Brisander Auto Pub, where mga tanang local delicacies and products sa Bohol na ang ato. Sa Giwanon, no? Yes, sa Giwanon, sa Brisander's Auto Pub. Okay. Kundi ang atong loom weavers, mga higala, international na nilang market, pero naiganahan ng mga bulanon, nga ganahan, mutanaw, mupalit ang hirapya, kaya namin yung decor yun actually. Yes, Ma'am Trina, asa sila makakakuha? Kuan, dito rin sa Pinayagan Norte, Tubigon, Bohol. Oo, pero naa may Facebook page, pwede sila po para dito Tubigon to Weavers. And then, katong giingon ni Jonalyn, ganina nga mga nabiligyan po nila, napo dito ang Tubigon to. Okay, Ang so mga products sa Tubigon to. mga higala, ganahan, mutanaw sa produkto sa mga babaeng bulanon, ato dito sa ani at mga auto pubs, kini nga itong gipahinganan ng mga tindahan, kaning yung makitaan, unsa kanindot ng trabahong bulanong babae, no? Unya, unsa po sila gitanaw sa tibok kalibutan isip mga maayong mga trabahante. Okay? Yes, sir. And, kuan, kanan to, for the last, our Boholana, si Pauline Amelie, so joining the Miss Universe Philippines. And ang iyang isuot,
ang sa national costume niya would be kana kuan raffia. Oh, raffia. So before nahimot ko siyang test interno sa natong budya ko nakadaog siya. Okay. So this time it's National costume again. national costume siya. Mao gyapon raffia gyapon ang gamiton niya. I hope nga makadaog Doon na ba gyapon. yung mga textbooks nga gikinahanglan aron For now, considers? wala pa for Wala. now sa Miss Beach. Ana sila yung page sa Miss Universe Okay. na Sige, sa mga bulanon, yung ganang suporta, yung ganang utang kung sa nagrafya, yung suot na nino, for quite a long time, ang bulanon, diha mo dyan panahon, yung mga saguran, pinukpukan, yung mga rafya man to, ngayon ang isuot, in fact, ay nagingon ang mga sundao ni Daguhoy, mao yung ilan yung uniforme sa una, yung mga rafya, pinukpuk. So, this time, dili kay katong ordinaryo nga gas-gas nga katol kaayo, kung dili karon ang rafya nga ilang i-produce world class na, may gamiton, isuot magaling sa itong kandidatas Miss Universe, no? Tanawasan mo sa kandidatas Miss Universe, atong suportahan atong atong hugupan ni si Pauline Alex, Alex. no? Please, please. Oo, nga taga Tubigo, no? Pagduso po is produktong bulanon. O syempre sa babaeng bulanon, bulanong woman, okay? So with that, mga igala, itong tapusan na segment sa pagkapihan sa Piairong Kapuna sa nga sa Philippine Information Agency ni Boy Tista, ni Andy Bungosya. Pasalamat na sa itong resource persons karong Kapunas, Ma'am Trina Sumayang, o si Ma'am Jonaline Alivio. Pasalamat po tanin yung mga kababayan nga nagpabilin sa inyong mga panimay karon, nag-alagad sa inyong pamilya, nag-hulma sa kamaayang katilingban. Sa Philippine Information Agency, Kirisarey at Richo, mag-ingon ka ninyo. Daghang salamat sa inyong pagtumay o maayong hapon na tanan.